Gibasura sa 3rd Division sa Korte Suprema ang ginusog petition for review on certiorari ni Dr. Paulos Marie Cañete. Subay sa desisyon sa Court of Appeals niadtong Abril 25, 2016 nga may pabor sa closure order ug notice to the public nga gi-issue sa Commission on Higher Education kung CHED batok sa Mantawi City College nga giduma ni Cañete. Si Chelo Valiana sa report. Sa desisyon nga gipirmahan ni Associate Justice Henry Jean Paul Inting sa 3rd Division nga giuyunan usab sa ubang mga Associate Justices, mibasura sa gidutsong petition for review on certiorari ni Dr. Paulos Marie Cañete, Mandawi City College President, ang desisyon sa Korte Suprema nga mipatigbabaw sa desisyon sa Court of Appeals. Si Cañete mi question sa desisyon sa Commission on Higher Education nga mipagawas og closure order og notice to the public batok sa MCC Cañete human kini mapakyas pagtuman sa gilatid sa mga lagda alang sa higher education institution. Nagsugod ang kontrobersiya dihang gitangtang si Cañete isip MCC President nga iya sa kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi o gipasidan-an nga likayan ang paggamit sa pangani ini. Tungod ni ini may pasiugda og investigasyon ang CHED og nasuta nga napakyas pagsubay sa lagda ang duha ka mga MCC nga giduma ni Cañete og sa Mandawi City Hall. Subay ni ini gimanduan ang duha ka MCC nga hunungon ang pagtanyag og mga program hangtod nga makapatuman sila og kausaban. Apan bugtong MCC Mandawi City Hall ang nakatuman sa lagda. Tungod sa kapakya sa MCC Cañete, mipagawas ang CHED og closure order og notice to the public batok sa tungaan ni atong Hulyo 4 tuig 2011. Misuway pagdangop sa Regional Trial Court si Cañete aron unta paghimog way bili sa closure order og notice to the public apan mi patigbabaw sa korte ang desisyon sa CHED. Ug mauusab kini ang gihimo sa Court of Appeals diyang midangop si Cañete ni ini. Gisuwayan pagbisita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang MCC Cañete Campus nga nahimutang sa H. Abellana Street sa Barangay Basak, Mandawi City apan sirado og naggusbat na ang tunghaan. Sa pakiginabi sa telepono, gitataw ni Cañete nga maglisod pa siya pagtubag ni ini tungod kay wa pa man siya nadawat nga kopya sa desisyon sa Korte Suprema. Hinuon mato ni Cañete nga nagpadayon pa sila sa modular approach sa ilang mga klase. Dili pa ko magatubag, wala pa ko kabasa, wala pa ko kadawat sa case gyud, no? Muna nga ang amo lang ron nagpabot ni kung madawat na namo. That's the time mo make statement. Ang desisyon sa Korte Suprema sa 3rd Division gihangop sa College Administrator sa Mandawi City College nga giduma sa kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi. It's a very welcome news. The effect would be they can never again use our name na for their own interests. Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.